Ang tanik mabuhi. Ang sajaw. No, Yung kanta po. Hato da do da tididiro da di da do da didiro. Nga ni gajadi guys, marga sila krunto na ni basta nga ni gajadi magyaya tamag subay-subay lamang tagsa ni gusto na ni atang amo. Love you. Mabay taray kay sinanay maitot to sanay o di ta mo dagang pagbugas na ni day. Kuan ko bugas. Ay, ag kami guys mogamit yapon ni og salmonan, mao man itaksan na namo kani salmonan. Duha ra ka takos sa gaheng. Dungagon. Nay daraman ni mong dugada nay. Nikumot na ko nay. Nido ni ko. Gubada ning bay. Bye-bye, mo ilak na de. Ano do? Maling koron. Hugma dining bay. Nga galing bayron. Unsa ni mo? Nga guning bayron. Sunugon. Kuha na tayo puyan. Unsay nga ni mo, Meng? Mengay! Uwagan lang Minggay. Kapila na ganing anak ni Minggay na eh. Galing-galing! Uy! Wow, fried chicken. Sud ani Aliana this morning. Good morning yan. Ako naman naman ka. Hindi na usto nay. Lan sama na imong kunot kin grabe mo buling ngayon tuwad ko no. Ah, Naglibuling ko magudes. Saan mo? alas Aliana dagan alas Aliana bujago. Sabi na mo. Uy, tuwa na da pete. Ja. Dako na na. Hihi, dake na. Hihi. Hihi, dagan na. Hihi. Uno. Uy, Lain na si Muto. mais ni nay. Aw di man mais. Bilugawan. Si Bakong nga ni ganahan hala ka. Kung ang gitudo ng kuan kay siguro may sa paghumo. Di ko ganang baskal sa ni di ko taunay. Kung magdungag di tagbas ka masyang kaniwangan. Yaman dahil mag-iinit na naho. Dalihukan. Agatang bugas niya kasalamat Wala tayo. nga alam magbagdi. Na may dahang mais noon. Nadaghang mais ug daghang subok. Hadlok man mo. Siguro ko yung dugo. Ano sir? Type X. Type T lagi. Ako kay type B+. It reminds me to be positive. Imo nang sa dugo nang. Oh! Uwag bisag bing dako. Diya guys, dapat minangkang lespad bo sa nipejang type sa dugo na ning aramang lespara ng kapi, rutam isi ja. Mas manang mura mag butak ka o magkaano tisap-tisap. Dagam-dagam. Anay. Anay. Nginingon tiam-tiam bug anay. Tiyo. Daan na lang. Kau na, hinay-hinay ha. Hindang mutukan ka dang. Harusnya. Naman. Guys, mamaw taninjo. Dako'y ginamos nga gibutang ang limonsito. Ano may ah. Hi guys! Hi guys! Good morning! Nahuman namin pamahaw. Inja guys, kami na nabilin da aris bay. Inja. Ag si mother to asa munisipyo kay nagbuhi sa among mga kajutaan. Diyan, kajutaan. O di nagandagan sa pining mga juta kay nilang mga kabilin lagis mga puhan. Inja. Mo to niya to dya kay murag deadline naman siguro karon or ugma sa buwis. Inja mo tong neto si Jaja. Ako gibinlan daring day batang gwapa. Yeah. Good morning, Aliana. Good morning kanila dali. Good morning. Okay. Good morning. Sibudari. Kaming dalawa lang ang naiwan dito kasi si Terry pumunta sa salon kasi magpakulay daw ng buhok niya kasi nainggit na naman sa mga buhok namin ni Mayor. Magpakulay din daw siya. Tapos itong batang to, nabagot na siya. Magtatagalog ako guys para hindi masyadong ma-understood kasi nagagalit. Ako ang pinag-iwanan ni Mother nito. Tapos nababagot na, tapos nag-start na ng war. Nag-start na ng war siya. Kaya sabi ko, halika dito maglinis tayo ng kuko. Kaya sabi ko, maglinis kami ng kuko. Ano ko siya ba? Parang, nililibang ko siya ba? Day, nililibang kita. Hello? Nililibang ko siya para hindi siya magalit. Kasi parang nag-umpisa na siyang magalit. Naku, mahirapan ako nito pag magalit na siya. Patan ako sa mga kuko, be. Parang hugawar pag isang tudlo. Kaya tina-tina, may ganyan na skilay. Gahawid-hawid, mapustina. Di, mga padjok ko pag-apil. So anyway guys, kami laging duha dari. Si Tatay Thomas nang ka, tamay jahang gagaw. Isa story sila dito. Kami rag duha dari sud. Ja brown out pa jud guys, so mao nang murag ngit. Arang gikuan dagang cellphone bagi kuan rag brightness para murag mulamdag pero ngit jud. Kay brown out gahapon guys, ako kabla gahapon grabe. Bunag suwan tibok adlaw. Sus ingon jud ko. Wala entonces na makatalani kay wa naman mo ko nagbaha nagmong bay sud. Agi na sila pangiti sa laman mura na basta kakuha mo pantat kay gabaha naman ko no.
Mating, madugani kay ning undang ra pagka kuha na ning undang sin makadlawon na. Ga karon init na. Unta mo bawas pag init kay karabing lataan nagjutang hildig nakaduyt na baka daw na nakagmaot ini kita ning musduta. Apa ka naman day? Apa? Okay, wa pa sa mahamay. So dia panghinlo ice coco. Ni kama ni mo tara kang hinlo ana. So maghinlo mapukus guys na. Magkuan sa ko magbutang ko og asiton. Kay manghinlo po ko sa kay mga pugtod na gang kuko. Kay dapat magudog butang ka color sa imong kuko, tangtangon jud nimo ning color. Makalipas ang ilang araw. Kasi pag hindi mo tinanggal yan, ang kuko mo yung matanggal. Tinuod agi mo kuko mga bagli, malata muras jag makuan sa color, daot malata mahumog siya. So maglilinis din ako ng sarili kong kuko. Kasi matagal na yung kulay dito. Ayaw ko na mag-stock siya sa kuko ko ng matagal. Kasi nasisira yung kuko. Kinakain ng kulay. Dugay pa di matangtang ni. Ano eh. Basta na glitters, dugay matangtang. Ang maminjo ko yan, okay rin mo. Nanak ko'y bata, okay rin mo. Ha? Okay rin mo nanak ko'y bata. Di ka ma. Di ka ma. Itok. Hindi ka maitot. Maitot man dahil ka. Mana dali? Dali pa. Najan dito na ho. Nami ba dahil? Bugnaw pa? No. Pikas. Nga naman sa manimong kamot sa kuan. Sa pangkilay. Munisipyo. Ha? Munisipyo. Munisipyo? Nadaduwa eh. Lagi dito na eh. Yung pila pa. Munisipyo? Uli na lagi turun. Munisipyo? Kuya Dandan, buang. Ano pangaway? Ayaw pangaway ko ba? Mangaway. Baho ning cutic humot. Baho. Humot? Baho. Pikas. Lamian na ba no? Nagpapahan na no? Ini nanaon. Nagumpisa na siya guys. Nagumpisa na siyang mag-start ng war. Kasi matagal si mother umuwi. Okay guys, so medyo nagalit na siya. Kasi wala pa si mother. Matagal daw. Wala na, mag-war na yan mamaya. Nahawan na po hilos agang i-color kay katong brown mong guro ni. Angay mo kung ganing mga colors kamot yung neutral ra. Gupahan ko. Gupahan ko. Di ko ganat ka ng arka-dark. Ados kamot. Yan nila kayo mararas jag simple. Pero elegante. Elegante. Wa pagyapos mother. Si Aliana tos ilaman ng hilin. Kay si manang hilin na ito magkurtis. Nang babay-babay sa danto. Asal magkipasagdan kaya pa doong nalagi manujo. Unsa lain ra ba nagmanujo kay garabe. Windang at tibuo kasilinganan. Grabe mo ko ang tingog. Buska jung suwagit. Mo na hanggilikad na no. Hanggilingaw-lingaw si Ja. Hanggikulor ra gyud sang kamot. Ja. Napaputong sudladan ng ja. Paggaan, make-upan pa po kay kuan lagi naglaban nag-ubot eh. Wat-wat ni mother. Yan! Nakaw nga rin. Uy, lili aday. Basag si nanay na. Adi, dahil ning labay ra. Nakaw nga rin. Uy, di lagi tos nanay. Dari lagi sa to. Lain sa taga-ibabaw to. Dari lingkod. Wapas nanay itong huwakan. Ha? Nalipay na ka. Wala ka na pagat. Wala ka gisapot. Nga na ako no day. Matan ako. Habi na may pakita ko no nila. Tada! Nag-color sa kalya. Nakanang mural color sa kuko. Nasinaw-sinaw ra siya. Tadan! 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 Papa! Ganyan lang pala ang pag-aliw sa bata ba? Paglibang ba? Ano? Nalibang ka? Awa. Pero, nalingaw ka? Huwag man sa kasapotong nalibang nga taglog sa pagtuon nalibang ka naman nalibang nga. Ning Ning kaday. Wa ko may ibang gapon. Karon? Wa pa. Hindi pag nanas nanay no. Kisi ko ba? Tato ba? Ako rin mo kiss ni mo. Tato ba? Day ako na lang may imong yaya day no. Ako may imong yaya no. Sa may nga ni mo tinuod. Aliana. Naman ko sumpay. Tawa ko. Sibag sa dari, kay mo tanan punta. Sibag dari sa gas kata sa pangutan sa ijangan. Unsa may nga ni mo tinuod?
Aliana Yasin. Apelido? Burato. Kisay nga sa imong mama? Umaalis. Aman sa Jaron? Ang Manila. Anja, pila na imong edad di ay? Ha? Kukaibaw. Wa ka kay nakalimot ka? 11 years old. Pila? 11 years old. Okay, very good. Kisay nga sa imong lolo dari Putlongkang? Tatay Aristol. Agi mong lula? Nailita. Apelido? Purato. Ag kinagbapahan nimo nga tita kasamingan. Tapurami. Okay, pakpak. Ang pabato buhay ang Mickey Mouse na purami. Magpapalit ka na buhing Mickey Mouse. Ha? Magpapalit ka na buhing Mickey Mouse. Karo, unda. Unda, agasab ko mong ngitag buhing Mickey Mouse na mating. Atok sa kalasangan. Di. Ilaga day, kanang ilaga day kay Mickey Mouse na. Di ka? Ugawan kang ilaga. Ha? Inja day, nakoy pangutanan nimo day. Ag imong mama Ali day, naa na kunoy uyab. Magkikuya TV. Wa, ag si mama Ali, naa na kunoy uyab. Unja. Naito kang mama Ali nga nanay uyab, wa. Naito. Nga naman, di ka ganahan ng uyab. Ganahan man. Diyan naman maitot mo ka. Gwapo man. Gwapo sa binali. Namo ka. Nagsukarabak sa gabi. Unja. Naulian ra magkapod. Mamak din nabuhi ka Mickey Mouse. Mamaak! Padunggak, patanawa Hindi ko kabawa may huwa man. Naman tayo makita ang video. Padung- Yan, ako pangutanan mo yan. Huwag maminja nas mama Ali, musugot ka di. Sugot. Unja, nakay manghud, sugot ka. Diyan ikaw may magbantay? Ang wakso. Ang bata. Di ni mo tag-on. Maluoy ka? Pinanggaon ni mo? Mutingog ng buhi nga Mickey Mouse. Tingog, kasi magsadari. Padunggak ko mutingog buhi nga Mickey Mouse. Kailaga man na sila. Sibag na rin. Unja, day, kang pangutanan ni mo, day. Unja, gagi may suon laki, ganahan ka. Laki imo, badge, pili. Lucky. Hadi, kag badge nga naman, di ba Bazi katawin? man. Asa man ka, laki, da badge na po. Oh! Ato na mo? Babay Nailin. Bye! Babay Nailin. Ato na sila sa Curtis. Balik og maaha. Yung napagamping mo. Gamping mo. Dali na, ito na sila. Maguwat patang nanay dari. Kanang lihog nga nasunlan. Sa Hindi pa may mo buhi nga lingas ka ni si Minnie Mouse man kay Badji man na. Ag si Aliana ba guys kay dungag Miss Aliana guys sa Bagjong Undoy. Sabi ka na may buling ag imong naong day. Nung kabgaling ka na nung kablagi ag tina na guys. Kay nagkapkap man sa silhig. Namanas na matangtang. buhi namanas TV ag buhi nga Mickey Mouse namanas TV. Nas TV. Padungga ko mulihog. Ang tag Mickey Mouse? Padungga na. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Padungga ko. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Padungga ko mabuhi Mickey Mouse. Nga na lagi Mickey Mouse. Ding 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 tadading. Dadade ding dang tadiding. Nga na. Kung mabuhi. Hotdog, hotdog, titididong. Luliwang. Tambok. Tambok na Mickey Mouse na TV. Kana may gato, gato, gatidididong. Gado, gado, gatidididong. Ang kasalita na ang nagbuhi nga Mickey Mouse ha. Nanay lo dagat ang keyboard. Lari siya lari. So guys, nga ni din magyaya ta guys. Dahil no, tinala mo sunod sa tang amo no. Mo ni ang amo karon. Nga ni magyaya ta gatang amo atong paudon-udonan ni atong amo sa ni gusto. Tayo di na. Masisan kita sa trabaho. Bitaw guys. Bisag ning magyaya og ingani kay kuan man nagtuman man ni si Daday no. Pero buutan man good nail siya. Buutan man kaday no. Pagbangan na limong buho kay aron di ma. Ato tangtang kag tangtang yung mamaot. Be, tanaw ato bang nila na. Gwapa na kay gibangan na buho. Yehey! Ano bag nimo? Diri imong bag. Kay aron kuan imong bag kay ibag man ni imong Mickey Mouse. Buwang ka Mickey Mouse. Ay di man. Buutan man ni Mickey Mouse. Ibag kay aron di mawa. Ay kito. Ano ha? Di magluwag ha? Ang tanik mabuhi. Masajaw. No, Di mo kanta po. Hato da do da tididiro da di da do da didiro. Nga ni gani guys. Marga sila krunto na ni. Basta nga ni gani magyaya ta. Magsubay-subay lamang tagsa ni. Gusto na ni atang amo. Handa. Wala kang isapot. Kaya lami naman kakuko. Na, arlami anam kunin sa kuko. Wala kang isapot. Madungag na ko. Ha? Adso kagawas ha? Madungag ko ha? Ha? Anira ka ha? Uban ka na sa kusina? Ta. Uban ka na sa kusina. Magdungag sa amin.
Sige, magdangag sa kuday. Ay, mata ni yung buko di. Di manino, tara di, paliuntog, di tara yung magdangag. Dusag sa ko yan ha. Yan ha. Magdangag sa kuday, kayo patay tara na yung labog na rin na naning kaldero ni. Way luto. Naman ito. Ha? Love you. Magdangag taray kay si nanay. Maitok to sa nanay. Oo, di ta magdangag magbugas na ni day. Kakuhaan ko bugas. Ay. Ag kami guys, mogamit yapon ni og salmonan. Mamanitak sana namo kani salmonan. Duha ra ka takos sa gaheng. Dungagon. Isa. Duha ka takos na. Kamu guys, mogamit og salmonan guys hangtod karon. Kami guys sa gagmay pa mi salmonan na gyud among gamit hangtod karon salmonan gyapon. Aduh, ni kilis kay pinalitra ka ni. So guys, mao na naghang dinang guys. Nga na raman magsukod og pilay sabaw. Oh, nga na raron di lata. Okay, brown out man di ay di ko kadungag sa rice cooker matong gibalis kaldero nga. Nay, daraman ni mong dugada nay. Nipungot na ko nay. Nido na ko. Guba din ng bay. Ah, day bay mo ilak na de. Manudo maling koron. Hugma din ng bay. Nang galing bay ron. Unsa ni mo? Nuguning bay ron. Sunugon. Buwan na tepuyan. Relax, muuli na gitos na ron, hapit na. Kuya Zanza. Wadas ko dyan kay tong nanay nagsundo. Kita ramin duha na bilin ron. Adyo lagi pang itek, adyo ka itek kay adyo ka gigil kay madaot ng imong kuhan. Kamot. Ha? Relax ra ginhaglam. Napungot na pa mi. Isa man kapungtan. Nanay. Kay Dugay. Ming, kamusta ka? Ming, ano natin? Nanay tapami. nanguyab dito sa munisipyo. Namura. Diyan na kay naabot ra lagi to ron dai ting paniud to uli lagi to. Diyo lang magagaw ha. I love you. Ano yan? Makapasar ba kung mahimong yaya ni mo di? Ano ka? Ha? Nakapasar. Makapasar na? Ipangga ka na wa? Tungga. Tanawan. Giin sa maday ka na he. Ganina. Gipagupahan? Kapasar na ko. Okay. Di balik kamu hila ko guwas nanay kita rang duha. Okay ra nimo. Okay ra. Apir. Love you. Mabuhi din na TV di. Mabuhi. Love you, day. Bye-bye na dali. Bye-bye. Bye-bye.